sa tanang mga tao, ang grasya sa Dios gipadayan. Nga nagatudlo kanato sa pagbiya sa pagkadili Dios no, o sa mga pag-ibog sa kalibutan, o sa pagkinabuhi nga mapungnanon sa kagalingon, matarong og Dios nun dinhi ni ining kalibutana karon. 30. Nga nagapaabot sa atong bulahan nga paglaom sa pagpadayag sa imaya ni Jesucristo nga atong dakong Dios o magluluwas. Praise the Lord. Palakpakan nato ang atong Ginoo. Dalay kong kao Diyos sa walay katapusan. Salamat kayo, Ginoo. Sa lain na po kagayunan o Diyos kay maghihatag ka na mo, Ginoo. Nga sa diin makahalad kami sa mong kaugalingon. Makahimo kami sa pagsimba ganang kanimo, Diyos. Hallelujah. Itugot, Ginoo, nga ikaw magapanulti ka na mo karon. Gamit ang akong mga ngabil, Ginoo. Ang imong mga pulo, o Diyos, kamhanan kini. O itugot, o Diyos, kay ikaw maganiw karon sa imong ulipon. O ikaw magapanalangin sa imong mga katawhan. Dalaygon ka sa walay katapusan at kay mayaan o kanungganan. Yan lamang sa imong balaan nga pangalan in Jesus' name. Amen. Amen. Praise the Lord. Mayong buntag o makahimo mo sa paglingkod mga igsoon. Praise the Lord. Kumusta mo tanan mga igsoon? Praise the Lord. Hallelujah. Grabe kainit ang panahon. O salamat sa Ginoo. Mayo ang panahon. Hallelujah. Nga gihatag karon dili kayo init mga igsoon. Praise God. Katong Biblis ang taga nagawali ko dito sa Sakol. Abi na ako mga igsoon o mauna to, kinibang atake na. Praise God. Ngunit na lang kung mga igsoon may ganit kay liingon mga igsoon ito. Linog man. Salamat kay linog yan. Praise the Lord. Ang akong pagkalipong, abi na ako mga igsoon ko nga mauna ganyan. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat sa Ginoo kay adunay linog mga kaigsuonan. Praise the Lord. Hallelujah. Nga sa diin nagpahinumdom kanato mga igsuon nga ang Dios maoy nagakupot sa tanan nga panahon mga igsuon. Praise the Lord. Hallelujah. Nagapahinumdom siya nga sa diin hanuol na ang iyahang pagbalik mga igsuon. Praise God. Palakpakan nato ang Ginoo mga igsuon. Praise God. Hallelujah. Sa walay paglagan mga igsuon, atong ipahimutan ang ato ang kaugalingon diha sa inyong mga lingkuranan sa pagpaminaw sa pulong sa Diyos. Praise God. Hallelujah. Nga sa diin mugawas kita nga puno sa kaalam, mugawas kita mga igsuon nga puno sa malang espiritu mga kaigsuonan. Kay mao ni atong gikinahanglan karon sa katapusan panahon mga kaigsuonan nga sa diin ang atong kinabuhi mapuno kanunay sa malang espiritu mga igsuon. Praise God. Hallelujah. Maganda ko sa mensahe nga nagauruhan ang bulahang paglaom. Makaplagan ako na Jesus nga anda. Praise the Lord. Hallelujah. Ang tanan praise the Lord. Ang tanan anda ngayon, praise the Lord. Palakpakan nato ang atong Ginoo mga kaigsuonan. Praise God. Hallelujah. Mga igsuon kitang tanan dunay gipaabot. Amen. Praise the Lord. Duna pa mo gihulat mga kaigsuonan. Kasi nagkuban karon naghulat sunod bulan pastor, duna ko gihulat. Praise God. Hallelujah. Doon na pa yung 5 kadawatunod. Sunod bulan, pastor, quarterly na dyan. Nahanap mo ko yung dawatunod. Hallelujah. Palakpakan na ito atong Ginoo mga igsuon. Nagkalay-lahi tag, gihulat mga kaigsuonan. Ang uban naghulat mga igsuon sa tubag sa mga pag-apo. Ang uban mga igsuon naghulat kung kanusta mausap ang kinabuhi. Praise the Lord. Hallelujah. O ang uban po igsuon naghulat sa maayong ugma sa kinabuhi. Praise God. Apan labaw sa tanan mga igsuon, kita nga magtotoo, kita nga mga anak sa
Praise God! Hallelujah! Palapakan nato ang atong Ginoo mga igsoon. Dili magag ang paglaom na atong gipaabot. O dili na po din damgo mga kaigsuonan. Kay si Jesus, hallelujah, tinuod nga mabalik mga igsoon. Amen. Praise God. Apan ang pamutana mga igsoon, kung mabalik ang Dios karon, andam bata. Amen. Kung mabalik ang Dios karon, andam ako. Hallelujah, palakpakan nato ang atong Ginoo mga kaigsuonan. Praise the Lord. Mga igsoon, mahimo nga andam ang atong balay. Apan dili andam ang atong kalag. Praise God, hallelujah. Mahimo giandam ang ato ang atong sinina kung unsay suoton karon. Apan posible mga kaigsuonan nga bisan sa atong lingkuranan ang atong kasing-kasing dili maandam mga igsoon. Praise God! Andam tayo nga musimba karon mga kaigsuonan. Praise the Lord! Apan dili tanan mga kaigsuonan andam sa pagbalik sa atong Ginoo mga igsoon. Hallelujah! Kini nga palahiyo nga gihatag sa Dios o sa kini kanang palahiyo mga igsoon nga nagag-imbitar ka nato, nagapainomdom ka nato mga kaigsuonan nga ang blessed hope mga igsoon mao ni ay ang pagpagandam sa atong kinabuhi sa dili pabalik ang Dios. At talaga, praise the Lord. Hallelujah. Nakasulay na ba po mga igsuon nga kini ba giingnan mo nga mubisita, luna mubisita sa iyong balay? Ha? Praise God. Pag luna tayo bisita, wala siguro yung tagbalay nga hindi maganda. Amen. Praise the Lord. Labi na ingon nga, ubisita ko niya. Labi na mga igsuon o kinibang espesyal nimo. Kinibang suon nimo. Kunya ilano na tao mga igsuon. Kunya maingon siya nga, mubisita niya ako sa imong balay. Siguro mga kaigsuonan ang inyong buhaton, inyong yung hinuan ang inyong panimalay. Ang punda na wala laban-laba, laban. Katong hapon mga kaigsuonan nga wa panigamit, kiandam. Ginganap akong asawa na palit sa hapon. Iyan ibutos mga kaigsuonan o silupin. Di ko nga yung muna ibutos na para sa bisita. Ako yung muna mo gamit na. Amen. Ako yung muna gamit na. Oh, bak, oh, niya bisita mo porahon. Ako sa. Doon ay pag-unlan ng igsuon katupang nindot ang unlan ng humok. Iyan na pong gipilok. Iyan isunog silupin. Kung ang palasa mo na para sa bisita. Kung kung saan pa ka mo po tumisita, ha? Kung ako'y gamit ka na, praise God! Pag doon na tayo bisita, mga igsoon, sa imong panimalay, muha na sa imong panimalay, mag-review yung ka. Praise God! Bisan dili kayo, wag po ang atong balay, mga igsoon, imong ginag-reviewhan, mga igsoonan, iandam di mo, mga igsoon, ang ihabang mga galabiton, iandam di mo ang pagkaon, mga igsoon, kaya doon na bisita nga sa imo panimalay. At talaga, praise the Lord. Hallelujah. Wala man siguro doon ay ipaabot na bisita o unya sa diin mga igsuon, dili maganda. I believe na kita mga igsuon pa doon ay bisita. Maganda kita mga igsuon. Amen. Palapakan na po ang atong Ginoo mga igsuon. Praise the Lord. Hallelujah. O unya mga igsuon, i-prepare nato ang tanan mga kaigsuonan nga sa diin mga igsuon, mahimong komportable mga igsuon nga maabot ang atong bisita. Praise God! Kung nagaanda mo ng tanan, praise the Lord! Para sa atong bisita mga igsuon, at tani kabuntahanon mga kaigsuonan, praise the Lord, hallelujah! Inon ka mga katawhan sa Diyos,
gibasa baga igsuon kini sinulat, hallelujah, ni Apostol Pablo kang Tito baga igsuon. Praise God, hallelujah. Ang pagpagandam, ang inibang bulahan nga paglako mga kaigsuonan, magasugod dinhi mga kaigsuonan. Praise the Lord, sa verse 11 mga kaigsuonan, hallelujah. Kay ang kaluwasan, kay alang sa kaluwasan sa tanang tao, ang grasya sa Dios gipadayan. Amen. Nga nagatudlo kanato sa pagbiya sa pagkadili Diyos Lord. Amen. Ang pagpagandang diay mga igsoon, kini na nga mensahe, usa kini ka magagahom nga mensahe nga hanay mga kaigsuonan. Hallelujah, nga ang blessed hope mga igsoon. Hallelujah, o nga grasya. O nga ikaduha mga igsoon, mag-amot ang kausaman. O diya sa kausaman mga igsoon, magapuyo diya sa pagkabalan, nga magapaabot sa atong Ginoo, nga sa dinayot ang anam sa pagbalik sa Diyos. Palapakan nato ang atong Ginoo mga igsoon. Ang kaluwasan, dili plano sa tao. Ang kaluwasan mga igsoon, dili po programa sa relihiyon. Ang kaluwasan mga igsoon, dili po ni sa tradisyon mga kaigsuonan. Apan ang kaluwasan mga igsoon, hallelujah, plano kini sa Dios mga kaigsuonan. Dili kita naghimo diini, mao na nga hallelujah, bulahan ta mga kaigsuonan, hallelujah, nasa din nagakaplag og grasya og kaloy sa atong Ginoo mga kaigsuonan, nga ang Dios mao naghimo og mga pamaagi mga igsoon nga maluwas kita mga igsoon. At talaga, praise the Lord. Ang kaluwasan, dili buot pasabot nga bisan put-an na ta, sigurado na ta maluwas. Amen. Hallelujah. Kining matarong na ta mga igsuon. Praise the Lord. Hallelujah. Sigurado na ta maluwas. Kaya ang ipangita sa Dios, ang Dios mo nga pagkamatarong, mao ipangita sa ato ang Ginoo mga kaigsuonan. Hallelujah. Nga sa diin mga igsuon, hallelujah, musunod kita sa pulong sa Ginoo. Musunod kita mga kaigsuonan. Hallelujah. Sa iyang mga kamalanguranan mga igsuon. Musunod kita mga kaigsuonan. Hallelujah. Siya mga plano na samtang kita nagapahabot sa ato ang Ginoo. Samtang nagapahabot kita ng Ginoo Jesus mga igsuon. At namin, praise the Lord. Hallelujah. Ang grasya sa Dios miabot aron luwason ta. Aron mag-ohon ta. Praise the Lord. Aron nga sa diin mga kaigsuonan, magkabaton kita o bagong kinabuhi. Praise God. Ang grasya sa Dios buot pasabot mga kaigsuonan nga dili ta magpadili mga igsoon sa ato ang kinabuhi kaniadto sa mga patanagalagan. Ang grasya sa Dios mga igsoon, nag-imitar ka nato sa kausaban sa atong kinabuhi, sa pagkinabuhi matarong ako bayan sa Diyos. Praise God. Palapakan nato atong Ginoo mga igsoon. Praise God. Hallelujah. Wala pa tabatao na ang grasya sa Diyos. At talaga, praise the Lord. Hallelujah. Wala pa ka nakakita o wala pa ka kaila sa Diyos, pero nakitaan ka na sa Ginoo. Praise God. Hallelujah. Nakita na po sa Diyos ang atong mga kalampasan. Nahibalo na po sa Diyos mga igsoon sa atong mga kaluyahon. Nakita po sa Diyos ang atong mga kanahapon mga kaigsuonan. Apat salamat sa Ginoo kay ganuman. Wala taniya biyay mga igsoon. Wala taniya pagpasagdi mga kaigsuonan. Hallelujah. Kaniadto ang atong kinabuhi mga igsoon. Wala direksyon mga igsoon. Ang atong kinabuhi kaniadto mga igsoon. Wala paglaom. Apat salamat kay dunay grasya sa Diyos nga nag-amot na nato mga kaigsuonan. Matisan ang atong kinabuhi mga igsoon na walang kwenta. Apang kita na ang piling, kini ang mabagal sa Diyos. Si Saulo,
Usa ka tao mga igsuon natong nabaluan nga grabe ang paglutos niya sa mga katawan sa Ginoo. Praise God. Si Saulo mga igsuon nga wala kailas sa Diyos. Doon na siya relihiyon, pero wala siya kailas sa iyang Diyos mga igsuon. Ang iyang kinabuhi mga kaigsuonan, praise God, hallelujah. Dili maayo at ubangan sa Ginoo. Praise God. Apan wala tanawa sa Dios ang iyang kapakyasan. Praise the Lord, hallelujah. Gigamit si Saulo bagayson, gigamit si Saulo bagaysonan, hallelujah. Aron sa diin ang himaya sa Dios, mag-aabot siya kinabuhi. O sa diin bagayson, gigamit si Saulo bagaysonan, hallelujah, sa Dios. Aron ang mga pulong sa Dios mag-aabot sa mga katawhan bagaysonan. O hantong kanato karon, nag-aabot ang pulong sa Ginoo bagaysonan, hallelujah. Ang atong kinabuhi kaniadto bagayson, wala direction bagayson. Apan salamat kay gunat tao nagigamit sa Dios. Aron ang pulong sa Dios mag-aabot sa atong kinabuhi. O ang atong kinabuhi nabago at tumangan sa Ginoo. Praise God, palakpakan nato ang atong Ginoo. Praise God. Ang grasya nga ato ang nadawatan. Praise the Lord. Nagikan sa Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. May nag-aimbitar dahil nato dahil bagay-suonan. O nag-atulyo dahil nato dahil bagay-suonan. Ang verse 12 bagay-suon na nag-atulyo na nato sa pagbiya sa pagkatili Diyos mo. Praise God. O sa mga butang, sa mga pangibog, sa kalibutan, o sa diin mga igsoon, nga mahimot ng matarong, o mahimot ng Diyos-don, haron sa pagbalik sa Diyos. Hallelujah! Aron sa pagbalik sa Diyos, praise the Lord, hallelujah, mahimot na mga igsoon, nga mulahan, hallelujah, na nagapaabot sa atong Ginoo, sa kanuna pa'y higayon, hallelujah, atong kanunang susiyon, ang atong kamalingon, kung kinihaon ba sa pulong sa Diyos. At talaga, praise the Lord. Hallelujah. Ang grasya nagtudlo nato, nga dili na to magpakasala mga igsoon. Ang grasya mga igsoon nagtudlo ka nato, nga dili na to mag-compromise sa kalibutan. Ang grasya mga igsoon nagtudlo ka nato sa pagligay sa mga kalibutanon nga kalimpayan mga igsoon. Kung puingon na kita, yes to holiness. Hallelujah. Kapuingon na tayo ba sinuntanon ako sa pulong sa Diyos. O musunod ako kang Ginoong Jesus. Praise God. Hallelujah. Kining ang grasya mga kaigsuonan. Hallelujah. Maunay magkapausap sa aton kinabuhi, sa aton panalangin niya sa Diyos. At talaga, praise the Lord. Kining ang grasya mo nag-imitar ka nato nga magbago ang atong kinabuhi samtang nagapaabot ta sa atong Ginoo. Praise the Lord. Kini nga grasya mga kaigsuonan. Hallelujah. Muli nagatudlong na nato mga kaigsuonan na dili na ta magpakasala at umangan sa Diyos. At talaga, praise the Lord. Ano ba mga kaigsuon? Praise the Lord. Hallelujah. Ngayon lang ipaghambog mga igsuon ang ilang panindot nga relihiyon. Praise the Lord. Nindot ka simbahan. Apan kung tanaw ni mo ang ilang kinabuhi, wala siya'y kausapan. Amen. Amen. Palagpakan nato ang atong Ginoo mga igsuon. Apan kini nga grasya nga ato aban nalawatan, kini ba kaluwasan nga ato aban naangkon mga igsoon, usa kini ka grasya nga miabot ka nato mga kaigsuonan nga mao'y nagapausab sa atong
nahimo kita nga manadlokod sa Diyos o nagatuo siya mga bulong mga kaigsuonan o mauni tinuod nga panalangin. Hallelujah! Ang kaluwasan nga nag-aabot sa atong kinabuhi mga kaigsuon. Praise God! Hallelujah! Palakpakan nato atong Ginoo mga kaigsuon. Hallelujah! Ang Matthew 24 verse 44 mga igsoon, nagsulti si Jesus Christ mga igsoon nga nag-ingon, busa mag-andam usab kamo. Kay ang tagna nga wala ninyo kahuma. Ang panahon nga wala nimo kahuma. Amen. Mao'y pag-abot sa anak sa tao. Praise God! Hallelujah! Kini bang wa ka nagdahom mga igsuon. Praise the Lord! Nagkaduol na niya ang pagbalik sa Ginoo. Praise the Lord! Kini wa di mo dahumang ang panahon mga kaigsuonan. Nagkaduol na niya ang pagbalik sa Diyos mga igsuon. Ang 5 kaulay na maalabon, nag-andam sila mga kaigsuonan sa wala pa miabot ang pamanhunod. Amen. Amen. Wala sila nag-andam sa gagmaan. Tanawa ang lain nga 5 mga igsuon nga nagpaabot sa pamanhunod kay napuno man sila. Praise the Lord! Ang 5 mga kaigsuonan, ilang giklaro, ilang gisusi kanunay, ang kanunay nilang ginagala-galang parahan mga kaigsuonan, nga kung kini guna ba ilana, kung kini paganuslitan, musiga ba kini, nga samtang wala pa maabot ang pamanhunod mga igsuon. Ang 5 nga malabon mga igsuon, nag-andam samtang wala pa maabot ang pamanhunod. Apan ang laing 5 mga kaigsuonan, praise the Lord, hallelujah, una pa nila kisikaso ang ilahabang nagparahan sa dihan, doon na na'y tingog na nag-ingon, oh, pagbata na mo, kay nagasigabog na ang pamanhunod. Praise God. Una pa nila mga igsoon na ibalaan, nga doon na sila'y kulang mga kaigsuonan, mga sa amusap na pagpagalagan, samtang wa pamibalik ang atong Ginoo, nagapahinumdum ka nato, mga kaigsuonan, nga susihon kanunay nato, ang atong pagalingon, mga kaigsuonan, nga anda na kini sa pagbalik sa Diyos, kaya ang Diyos mabalik mangyod, mga kaigsuonan, hallelujah, sigurado mangyod na mabalik ang Ginoo, aron sa pagkuha siya ng iglesia, apan ang pangutana, hallelujah, andam ka na ba? Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan nato ang ato ang Ginoo mga igsoon. Praise God. Hallelujah. Ang ato abang paglaom, mao kini mga kaigsuonan. Hallelujah. Nagahimo ka nato nga nagapalig-on sa atong pag-alaga. Praise God. Kabaton pa ni Apostol Pablo mga igsuon, looking for the blessed hope. Hallelujah! Nga naman nga nakapanayon gihapon ang usa ng Kristohanon, bisan kapoy na, tungod kay doon na tayong paglao mga igsuon. Hallelujah! Bisan o gikapoy na, pero pipadayon gihapon ta kay nga naman, doon na tayong paglao mga kaigsuonan, na atong naangkon mga kaigsuonan. Bisan doon ay mga problema, pero doon na gihapon tayong paglao mga igsuonan. Bisan doon ay mga pagsulay sa kinabuhi, doon na gihapon tayong paglao mga kaigsuonan. Hallelujah! Kaya naman, buhay ang Diyos na atong yalagaran. Bisan wala tayo tubag sa atong mga pag-ampo, doon na gihapon tayo paglaom. Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
Hallelujah! Praise the Lord! At talaga, praise the Lord! Sa devotional kaganina, at talaga ko mga igsuot. Praise the Lord! Hallelujah! Padayon sa gihapon bisan og lisod. Padayon gihapon sa pagbuhat og maayo. Praise God! Bisan walay mo appreciate na imong event kay dili man tao ang atong gimuan og pagkamaayo mga igsuon. Ang atong gimuan og pagkamaayo mao man ang atong Dios katong galagaran. Bisan wala ka nakitaan sa mga imagen sa simbahan, bisan pa siguro wala ka mga igsuon napansin sa imong pastor, apan buhata ang maayo para sa Dios mga kaigsuonan. Ayaw paglunga, ayaw ka-discourage mga igsuon kaya naman ang Dios katong galagaran nakakita mga igsuon sa atong mga paghapon. Ang talaga, praise the Lord. Hallelujah. Ayaw ka-discourage. Bisan o dili maghapon. Padayon lang sa pagbuhat o maayo at tabangan sa Ginoo. Hallelujah. Padayon lang sa maghimo sa buhaton. Praise God sa pagpahimuot sa Ginoo. Ayaw pahimot ni ang tao mga kaigsuonan. Apan pahimot ni ang Dios na mao'y nagatawag ka nato. Pahimot ni ang Dios mga kaigsuonan. Hallelujah. Na mao'y nagahatag ka nato kaluwasan sa atong kinabuhi. Palapakan nato atong Ginoo mga kaigsuonan. Ang paglaom nga mahimo kamatuoran. Praise God, hallelujah. Paglaom nga bisan mga kaigsuonan, hallelujah, nga mahimong realidad. Praise God. Ang magbalik sa Dios mo ni ato ang paglaom mga kaigsuonan nga mahimo ning realidad sa atong kinabuhi mga kaigsuonan, hallelujah, nga nagapaabot ta sa ato ang Ginoo. Ang Bible nagsulti mga igsuon sa 1 Thessalonians, ako ning basahon mga igsuon. Chapter 4 verse 16. Nag-ingon ang pulong sa Diyos. Kay ang Ginoo gayon mo ang manawag unya gikan sa langit, inubanan og singgit sa pagsugo o sa tanan sa punuan sa mga manulunda o sa tingog sa trumpeta sa Diyos o unya ang mga nagamatay kang Kristo moona sa pagpamahanon. Praise the Lord. Palakpakan nato ang atong Ginoo. 17 nag-ingon mga igsoon o kita nga mga buhi pa nga nahabilin pagkasagdaon ngadto sa panganon o bang kanila sa pagsugat sa Ginoo diha sa kanginan o sa ingon niining kita maging-oba na sa Ginoo sa tanang panahon. Ang atong pagpagalagan mga igsuon doon na tayo gipaabot. Wala ka nagalagan mga igsuon sa Ginoo. Tunod ka doon na tayo gipangayo. Hallelujah! Sa mga material nga butang. Apa na kining atong pagpagalagan mga igsuon. Nagapaabot na sa pagbalik sa Ginoo. Hallelujah! Sa diha nga patunggo na ang katapusan ng bita mga igsuon. Hallelujah! Ang church pagkatungog ni ini. Umpisa pagkatong nagamatay mga igsuon. Na nagapagalagan sa Panginoon sa Kristo. Pagkapanhalon to sa Diyos mga igsuon. Praise God. Ugatod pa ni Pastor Paul, iyang gipangayong na Pastor, gipangayon ako sa Ginoo na ang pagbalik sa Diyos, buhi pa ko. Amen. Praise God. Kaya ang Bible nagsulti mga igsuon. Praise the Lord. Kaya kita nga mga buhi pa nga nahabilin. Ang tanang buhi, may you praise the Lord. Kagahapon mga igsuon, nagbisita dito sila.
na Shirley. Praise God. Kung di ang suod, wala lang ko nagsabakot sa pong asawa kaya kasi maghandlog siya ba? Kasi kami nito suod yan. Ipati na ako ang lipong. Hindi ako nung sa amin dito suod, mag-reels at natin eh. Praise God. Pero wala ko nagsama suod nga, naglipong na po ko. Praise God. Kung abot na dito suod, praise God. Kung napagabot ako, kumusta mo dili? Praise the Lord. Salamat sa Ginoo, Pastor. Oh, praise God. Si Bradwin, nag-exuon. Ito pa ni Sister Evelyn. Yataki lagi, Pastor. Praise God. Hallelujah. Kunya, doon ay pag-maintenance. Praise the Lord. Yeah. Tila na yung Shirley po. High blood po yan. Sa ngayon. Praise God. Hallelujah. Kumana mo, sinugray mga iksuon, sugin sila, wala na po kung nagpahalata sila ha, mga iksuonan, pero may delicate na po, bibihira ko po, Sister Evelyn. Praise God. Pag-bibig, boundary. Praise the Lord. Ulit ni mga iksuon, ang himo may pag-apo, ulit ni, O Lord, papunta lang sa Diyos kong palay. Papunta lang kong palay, no? Wala po ko imo nga nakuyawan, wala po ko mga iksuonan, nga naghaon nila pag isuon, magpangahon, tanaw ko rin siya rin, nag-vibe siya mga isuon. Nagpagunit ako na sapat ko, kaya lipong na kayo mga isuon. Praise God. Kung Lord, salamat kayo noon, sa kagayunan, kayo mo pong itawan. Salamat ka sa Ginoo Isuon. Lord, salamat kayo sa kinabuhi. Wala ko kapati kabalaka sa mga anak, wala ko kayo isuon. Ako, pati kabalata nga, Lord, pagkakuhin niyo kong asawa, Ginoo. Praise God. Gunit ako mga isuon. Pasalamat ako sa Ginoo. Lord, salamat kayo, Ginoo. Ginoo kong ikamit, sinunod ako. Pasalamat ko sa Ginoo mga isuon. Mingon ko sa mga asawa. What? Ato practice na. Praise God. Nagpagunit ko mga kaigsunan kay kung di ko magunit, mura ko makumpag ko mga kaigsunan. Praise God, mga Kyle, di kayo drive sa second. Manawag ko akong record, wala mo si Kyle. Ikaw pa Kyle, di kayo drive sa second. Drive siya pa kaigsunan. Ikaw nga, normal na si mga anong kinitagana doon. Normal na pa. Ikaw, wala ka na, idara na gina ko, kaya gusto na mag-inis mong paminaw. Praise the Lord. Nag-abot dito mga iksuon. Nagpagunit ko. Praise God. Saga, o sige, batin mo saan? Hindi ko nga, hindi ko man. Hindi ko nag-nurse. O sige, batin mo tayo. Hindi ko nga, lipong. Praise God. Sige, lingkod. I-check ko nila may iksuon. Praise the Lord. Siya nga, normal, hindi mo. Kailangan tayo. Tignan, pag-pipi. Pag-pipi rin siya nga. Normal na mag-asin. O, kaduhagin siya. 120 over 80. Sa normal na. Huwag may kahatagin mo. Praise God. Masingat na ba kay ginibang ang Diyos? Kung ana sa asa maron. Huwag sa balay. Ingat siya nga. Itaot to. Praise God. Ingat ko nga. Di na ba nagpakuha ang Diyos sa mga ikamit? Praise God. At kung may mga kaigsuonan, praise the Lord, sa kinibang tigsik sa mata, mga igsuon. Hindi ko nga daw, ma'am, tigsik sa na, kung hindi ko matakit, kaya nga naman ay, paglipong man ko niya, hindi mo ko nagkuha ko kinig-reading class. Hindi siya, sige, pag-tigsik. Praise the Lord, pag-tigsik, mga kaigsuonan, ingon siya nga. Orang, nako na dyan kagrado, praise the Lord, pasal. Hindi ko praise the Lord, pasal. Eh, nako na kong grado daw. Eh, kung ako muna 155 ba ito? Sa nalilip po siguro, pag-tigsik. Pag-tigsik, mga igsuon. Ang isang kamata, doon na lahi na grado kay katulad ay ako gigamit. Hindi na ito pareha o grado matagpikas na igsuon. Ingon siya nga, kini. Yan na may igsuon niya, kini. Pikas ani na po grado. Ang pikas na may grado.
Una, maura ba niya kung igamit na? Pero nahinumdum ko kato kung ikuha di mo. Pantay kong grado. Sa nga sa magulog, o sa balay. Sa nga balay ka to kuha, balaan din ka to tanaw. Pagtanaw mga igsuon sa nga ang 175 yung grado kinikan na glass. Pero pag-check mga igsuon, ning abot na 200 ang isa, ang isa 210. O niya, ang kini pagtanaw sa layo, doon na po'y grado. Hindi na makaklaro mga igsuon. So, salamat sa Ginoo kay magtanaw ko sa mga asawa, klaro pag-iinan ng mga igsuon. Ito, bahala di magklaro ng letra, basta mga asawa, magklaro lang yun ako. Praise God. Hallelujah. Pagtahon mga igsuon, ang pining kwarta, makita na gini eh. Oh, kaya ito kami dito sa pag-isubay kwarta. Kung mapatsik na kung kami kwarta. Praise God. Pero pagiging natin, kinahanglan ka, tawaran na eh. Oh, kita na kwarta. Praise the Lord. Nagkahinumdum rin ako, asawa ba yung tagad yung natin, asawa natin paghinumdum. Sabi na mo kayo ihulog kayo sa piko, ayaw na sa ito ihulog. Salamat po kayo, wag po na mong ihulog mga igsuon. Amen. Kaya para kayo ito, ane. Praise the Lord, hallelujah. Pero salamat sa Ginoo kami na may igsuon kagapon, mapawag na doon mo. At ang ingon ni Sister Ibilit pala nun ay pasinti dito na, nag-ingon nila, pagmata niya, natingala na bighiwi niya, papa, pahabol na ito kung gapon ko. Pag-ana na niya kung kamot mo na niya. Pag-hiwi na kung papa, ana na niya, mauna niya. Praise God. Mauna niya akong ipahabol, nag-habol, kilipong naman. Nagtanong ko sa kuwanan, wala po kayo mga nagkakul, wala po kayo mga Lord, extend niyo kung lipo. Wala siya, may isa na, basta naman lang po sa Ginoo. Praise the Lord, hallelujah. Kay ang taong anda mga kaigsunan, dili yun pakuyawan mga igsunan. Praise God. Ang taong anda, dili pakuyawan. Pero ang taong dili pa anda mga igsunan, o sa kini mga igsunan, kakurat sa iyang kinabuhi kaya naman, wala niya iya ang nama. Ang iyang pagalingon mga igsunan, kay kanato mga kaigsunan, ang atong kinabuhi mga igsunan, muna lang yung tagal sa kalibutan mga kaigsunan. O dili nila mo, dapat nag-iandam sa Diyos, alam nato mga kaigsunan. Mga nasabtan mo na pa yung kinabuhi mga igsunan. Mapunta sa 11 sa atong kinabasa kanina mga igsunan, ang grasya, ang kaliwasan na nagabot ka nato. Hallelujah mo, kini nagadalang ka nato, na mag-usap sa atong kinabuhi, na sa di mag-kinabuhi kitang matarong ang mabayan sa Diyos. Palagpagan nato ang atong Ginoo. Praise God, ang anda mga igsuon, manunpayon, inig-abot sa Ginoo. Praise the Lord, ang anda mga kaigsuonan, praise the Lord, dili mga kaigsuonan, makulat sila, kung doon ay mga trahedya na nag-abot mga igsuon. Amen. Nagaw ka sa Facebook road, nagkalaglain ng nasod ang mga linog. Ibang post mga kaigsuonan, hallelujah, sa uban ng mga lugar, mga igsuon, mga bright na mga batanon, mga eskwela, mga igsuon, sa mga ilanong, mga eskwelahan. Praise God. Pero ibang pusil na iyan kasi. Paghumandag pusil po siya ko kalingo. Praise the Lord. Hallelujah. Ang taong anda, mga kaigsuonan, nakasapot na kunoon sa karong panahon na mga kaigsuonan na ang Bible nagsulti sa katapusan mga adlaw. Moabot ang adlaw ng mga lisod mga kaigsuonan na ang atong mga kabataan ang ilahabang tingwa para lang siya kagalingon mga kaigsuonan. Ang mga tao mga kaigsuonan at pagandol, puro lamang siya kagalingon mga kaigsuonan. Ang ipanaglaban mga kaigsuonan para lang sa
sa pagbalik sa Dios. Hallelujah. Matod pa ni Apostol Pablo mga igsoon. Hallelujah, ang tanan. Hallelujah, mga usa. Praise God. Una Korinto mga igsoon, chapter 15, ako ning basahon mga igsoon. Hallelujah, nag-ingon mga kaigsoon ang verse 50 nagsugod. Isulti ko kaninyo mga igsoon nga ang tinuod, nga ang unod o dugo dili magapanunod sa gingharian sa Dios. Kini atong lawas dili ni makasunod dito sa gingharian sa Dios. O ang madunot ra dili magapanunod sa mga butang nga walay pagkanunod. Aniya karon isulti ko kaninyo ang usa ka tinago dili kitang tanan may mamatay apan kitang tanan mga usa. Muli bantayan nato mga kaigsunan mga usa. Sa kalit sa usa ka pagpamilok. Amen. Pamilok sa loob niya. Sa usa lang ka pagpamilok. Inigtingog na sa katapusan trumpita kay ang trumpita panabatunggon o ang mga patay panabanhawon nga may mga lawas na dili na madunot. Kantong nangalagad sa Diyos, kantong nagkinabuhing balaan o matarong sa Ginoo nga nangabatay mga kaigsuonan. Praise the Lord, hallelujah, pagnabanhawon sa Diyos. Praise the Lord, palakpakan nato ang atong Ginoo mga kaigsuonan. Praise God, hallelujah. O matod pa niya mga kaigsuon nga may mga lawas nga dili na madunot. Amen. Katong nagamatay, hallelujah, inigtingog sa katapusan trumpeta, tagaan siyang lawas nga dili na madunot mga igsoon. O matod pa po din mga igsoon, o kita mga usap. Amen. Pagbalik sa Ginoo, pagtingog sa katapusan trumpeta, praise the Lord, kita nga mga buhi mga igsoon, mga usap. Praise God. Hallelujah. Kung wala ka tayong hipon, ubahin ka hipon. Oh, dapat. Murag na alam mo yung hipon. Muna may pagsaklaw sa Ginoo mga igsoon. Praise the Lord. Hallelujah. Kay kining lawas na madunot ra, pagkailisan unya dili na madunot. O kining lawas na mamatay ra, pagkailisan unya dili na mamatay. O sa liha na ang lawas na madunot ra, ilisan na dili madunot. O ang lawas na mamatay ra, kailisan na dili mamatay, na natumay na gayon, unya ang nasulat na nag-ingon, ang kamatayon nilamoy diha sa kadaugan. Praise the Lord, hallelujah. Verse 55, nag-ingon, o kamatayon hay na ang imong pagkamalaugon. O kamatayon hay na ang imong ikot. Ang ikot sa kamatayon mao ang sala. O ang gahom sa sala mao ang kasubuan. Apan salamat sa Dios nga maura nga mao ang nagahatag kanato sa kadaugan pinaagi sa atong Ginoong Jesucristo. Busa hinigugmakong mga igsoon, kinahanglan magpakalikon kamo, dili tadarog sa kanunay magpadagayon sa buhaton sa Ginoo, sa nasayra ninyo nga diha sa Ginoo ang inyong pagpangabudlay dili makayan. Praise the Lord. Mga igsoon, ang dako natong paglaom mao ang pagbalik sa Ginoo. Kung magtanaw ta karon, hallelujah, sa ato ang panggoberno, wa na gyud paglaom mga igsoon.
Unang mingon ang Ginoo, ayaw yun pagsalig sa tao. Matinunglo ang tao na nagasalig sa tao. Ang uban, mga igsoon, nagpaabot year 2028. Maabot lang ang year 2028. May list na natong presidente. Mausap na talaga. Mga igsoon, ayaw pagpaabot sa tao, mga igsoon. Apan magpaabot ta sa pagbalik sa Ginoo. Praise the Lord, hallelujah. Kini mga kaigsuonan, sa magkapanindog ta mga igsuon. Hallelujah, ang itawag din ni Apostol Pablo, mga kaigsuonan, nga nagapaabot sa atong bulahan na paglawo. Kini na mga tao na nagabiyak sa pagkadili Justo. Ang itawag ni Apostol Pablo, mga kaigsuonan, nga sa diin, bulahan na paglaom, kininihan mga tao, mga igsoon, nga nagalikay sa pag-ibig sa kalibutan, mga pag-ibig sa unod, mga igsoon. Hallelujah. Ang verse 39, mga igsoon, nag-ingon ni Apostol Pablo na nagapaabot sa among bulahan na paglaom. Praise the Lord. Hallelujah. Kininihan tao, matarong, hindi ang Diyos nun, mga igsoon. Hindi ang tao na silimbahon. Hindi ay nagasusi sa kagalingon at umagan sa Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Sa pagpadayan sa imaya na Iso Kristo na atong dakong Diyos, upang luluwas. Excited ang ikaw, mga igsoon, sa pagbalik sa Ginoo. Praise God, hallelujah. Ayaw pagkaluya, mga kaigsuonan. Hallelujah, ang Diyos, dili langay-langayan. Hallelujah, di anang paglalay-lanay. Sumala sa pagsabot sa uban, mga igsuon. Apan natin pa niya, mga kaigsuonan. Praise the Lord. Hallelujah. Na nagapaabot siya. Ganda na nagkakapot o paghinunso. Ang mga tao, mga igsuon. Hallelujah. Nagasaling silang kagalingon. Praise God. Kasi nagkabalingon, una pa siya naghampan ako. Apan sultihan na mo mga kaigsuonan, dili kita nagakupot sa atong panahon. Dili kita nagakupot sa atong rugma. Dili kita nagakupot sa atong kinabuhi. Atong nasailan mga igsoon na kining atong kinabuhi, hiniraman raning. Dili niya atong mga igsoon. Nagkukuhaw man kini sa tag-iya, mga igsoon na mga atong Ginoo. Nahimo ng andam at ubangan sa Diyos. Mabili pa may panahon sa pagpaganda, mga igsoon. Hallelujah! Ayaw, mga igsoonan, na-discourage. Kasanin mo yung kalanugay para mabalik ang Ginoo. Praise God! Hallelujah! Kung ayaw hulang pa, mga igsoonan, nga mawadaan pa ka, mga igsoonan, na maayong panlawas. Una pa ta, mga igsoonan, munagog sa Ginoo. Hindi mga igsoonan pulong sa Diyos. Di pa inumdo. Nga ang mga bulahan, nga paglawo, ng mga tao, kanto nagabiya. Hallelujah sa pagkadautan. May panahon man nga masipyata, pero nagapangahitan paghinunso na tubagan sa Ginoo kapasailuan mga igsoon. Hallelujah! Mubalik man yun ang Ginoo. Matinugahanon pa ta mga igsoon at tubagan sa Ginoo. Praise God! Hallelujah! Iba ba ang ikinabuhi ang pulong sa Diyos? Iba ba isalikoy ang sala ng igsoon? O nagpanayon na ka sa unuan
sa Ginoo. Ayaw pagbiya sa iglesia. Ayaw pagbiya mag-exalt sa mga pag-ampo. Pagpagiya kanunay sa tuwang Ginoo mag-exalt. Itantanan doon na tayo magapagandol. Isa gani ako doon ako pagandol sa akong pagandol. Praise the Lord. Apan wala na akong ipokus sa akong mga pagpagandol sa mga material na butan. Ang akong mga anak, ang akong anak, sikay ko doon. Ang atong kaluwasan, kanya-kanya ng relasyon nato ang pagbagat sa Ginoo. Bisa tuon, imo kong amahan, pastor ko nimo. Pero wala kay mahayong relasyon na tumagat sa Ginoo, dili ko kagaranti pagbalik sa Diyos. Kaya ako mag-anak, ako giingnan ka doon ay pabili mo din ang pagpagalagana. Praise the Lord, hallelujah, ka nagapahamon sa atuang Ginoo. Huwag man luluwas nga mo sa Ginoong Jesucristo. Magtrabaho ka, magagaisuna. Magapalikamo ta, dili kalibutan na. Ama, nagapahabot ta sa akong Diyos, mga igsoon. Amen. Praise the Lord. Amen. Dili nga namin ang yandam sa Ginoong Estrangero lang tayo, dili nga namin. Estrangero tayo, dili nga namin, mga igsoon. Lumalabang lang tayo, dili nga namin. O ang kaluwasan, ipadayan na sa Diyos. Ngayon si Jesus Christ at tanang kagahom sa langit o sa yuta, ikahatag na kami. O bikumandayon siya paglakaw kamo sa tanang kanasura. Mag-iwalay ang mahayong balita. Hallelujah. Itunlo ang mahayong balita. Iwalay isang ilaw. Ubautis mo sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu. Kung sa niya mga igsoon, nalapuno sila sa gahom sa Diyos. Ilan na sampan. Hallelujah. Ang pamaagi sa kalawasan sa tao ng kaligsuhan. Kinahanglan doon ay pagtuon sa pulong sa Diyos. Doon ay pagtuman sa pulong sa Diyos. Doon ay pagbiya sa mga kasalanan ng kaligsuhan. O magpabiling, magkinabuhing malaan at ubagan sa Diyos. Sabta nagatindog tayo mga igsoon at ubagan sa Ginoo. Praise the Lord. Handa ba tayo sa pagbalik sa Diyos? Kapag kung hiling pa mga igsoon mo ni panahon, ayaw pagpabilin sa sana. Ayaw pagpabilin sa ulod-lod kalipay. Itagaan tayo kagalunan sa Diyos. Nga nag-ibutan ka nato mga igsoon. Gamatod pa siyang mga pulong sa Tito Dos, 11. Nga magabiya sa sana. Magabiya sa kalipayan, sa unod, din kalibutan niya. Kung magapahabang kita sa tuwang, manluluwas naman sa Ginoong Jesucristo. Amen. Hallelujah. Magadol ta sa tanan, mga igsoon. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah po ang Diyos na akong talagalan. Ang mga pangitanon taron, mga pagpahimanglan ng mga igsoon, laman-lantaw ta sa akong kaluwasan, sa akong talagalan. Nagantao na nangawanan sa paglahawan ng mga igsoon. Ang mga nagpatalatahan ng mga igsoon, pinaagi sa pagkantat ng mga igsoon. Hallelujah sa mga pusti. Hallelujah, nanunay ko niya ang tulungs. Ang umanawanan sa paglahaw mga kaigsuhunan. Apang salamat ka nato, hallelujah. Ganyan tagahantang paglahaw sa Diyos. Yung tagahantang mga kaigsuhunan, hallelujah, kaluwasan. Pumili ang kaluwasan mga kaigsuhun sa pisikal. Apang minsan pa sa akong kalang mga kaigsuhunan. Praise the Lord, yung tagahantang paglahaw. Ayaw i-focus mga igsoon. Ang atong puso, ang atong kinabuhi
mag-aksyon. Hallelujah. Sa mga espirituhanong pagkahan. At di na na mag-aksyon, nag-imuhan ka lang. Kay mo ni matubag sa krus. Kaya tanawas mag-aksyon, ibalik ko sa lupa. At nag-atong na lang, matubag ko na sa Diyos. Hallelujah, in the name of Jesus. Sinuan na tinunado, matabagan sa Diyos. Luyo sa mga pansulay, matinunado, matabagan sa Diyos.
darkness over